Maayong buntag ug malipayong adlaw igpapahulay. Yes, Good morning once again. Good morning, be. Og ako na lang gyud gyapon isa. Og murag karon nga Always. kabuntagon, ako gyud ang reyna. Kaya ako ra isa ang Dili na girl. nato i-mention kung naunsa si Lovely, no? Wow, akong i-mention. Lovely, magpaayo sa imong red eye. Pink eye, actually. Pink eye. Grabe gyud akong avoid ana. Dapat dili gyud ko matakdan ana. Red ka na ako na siya. Uso daw na karon. So karon. Pero mga kahigalaan, we are so sabi gisaludar gyud mi sa mga asawa sa mga Yes. policemen. Oh, Policemen, no? police. Oo nga Sa, na nahimong biktima sa nilabay nga mga adlaw. I hope and pray nga ang ilang mga kaguol maibsan. And ganahan kay ko sa message sa usa ka byuda, sa usa ka police, ingon siya, behind daw sa success og sa mga brave nga policemen are the brave wives. Wow, Wow. nindot kayo na. Nindot So kayo. kinahanglan gyud nga magmaisugon kitang tanan kay lahi-lahi ta og battle nga gina-fight every day sa atong kinabuhi. That's true. o That gihimo is so sila true. nga mga hero. Yes. Okay. And I hope nga dili ang atong mga younger generation dili unta sila mahadlok nga mutay gyapon sa kurso nga pagka-pulis. Dili na mo no? ship. Basing mahadlok kay na. basin pag mahadlok na noon. Well, ingon anak kay Filipinos are worth dying for. Yes. Di ba? Ah. So wing na kay mga kung sa tawag gani Pulong. pamalandong. Pamalandong. Landong. Okay. Okay, ningon diha. Hinay ka mo baklay, pero ang importante, dili ka mo atras. Ganun. Okay. Sige, explain. Importante kini siya ngano. Kay ingon diha ang mulahutay ngadto sa katapusan mo'y maluwas. Muna nga kumupadayon kag baklay, ayaw gyud pag-atras kung dunay mga trials nga maabot sa imong nga life. Yes. Ayaw gyud atras padayon ka unya. Ayaw kalimot sa pagtawag sa Ginoo. Wow. Nako lang pagpamalandong, ana. Siguro sige, ang sige. amot pasabot, ana, nga. Kanang dili ka mo bawi sa imong pang-istorya. Then, kung dauton ka man, atras ka dayon. Atras. So panindigan na lang yun nimo kung Na kay mga nanaka dreams ba, usay kay ni-discourage ka sa mga tao. Ma-discourage din ka. Padayon. Kailan na padayon. Okay, mga kagalaan, padayon kay magpadayon punta sa atong Bible Trivia. Yes. Let's have the question number 1. First question. Tada! Wala pa na rin Wala ang atong pa. question. There we go. Ikaw ba, Sada? I'll try. What did God create on the very first day? Gi-Bible beats na ako ni. Ayos na kayo kay mo First na topic day. later on Gi-Bible sa Okay. beats na ni. Humana ni. Tawag na sa mga numbers nga naka-flash sa inyong mga screens aron makadawat mo sa among mga prizes. Still available ang atong t-shirt. That's Panibaya t-shirt. That's right, mga kabaglam. Don't forget to claim your prize. Do visit Hope Channel diri sa 3rd floor, South Philippine Union Conference, Upper Carmen, Cagayan de Oro City. O pwede po ninyo ipadangat ang inyong mga greetings sa inyong mga hinigugma pinaagi sa pagtawag o pag-text sa mga numbers nga nag-flash sa inyong mga screens. If you have friends and family abroad, pwede ka mo nga makikauban namo pinaagi sa live streaming link nga makita sa atong mga TV screen. This Sabbath day again, we rejoice and celebrate God's deliverance and constant love throughout this week. Busa ato siyang pasalamatan og daygon sa iyang kaayo ug gugma. Karon. Tugutan nato nga matandog ang atong mga kasing-kasing pinaagi sa mga huni sa awit originally composed by our singers nga gikan sa Balingasag, Misamis Oriental. Okay, kung padayon ka mo atang sa atong Bible Trivia aron makadawat ka mo mga t-shirt og DVDs og unya sa atong Good Morning Pastor atong makauban si Pastor Abudjundito Kaimi og atong tan-awon ang paglalang sa kalibutan ato na siyang isa-isahon unya sa Good Morning Pastor. Sa dili madugay mga kailan, atong makauban ang duha sa mga banggiitan nga communication director sa Southern Asia Pacific Wow. Division o gikan pod sa Visayas. Atong makauban later sa Hope Channel Updates si Pastor Donald Zabala and Dr. Jonathan Catolico. Og dili lang na mga panibagong tips pod para mas maatiman nato atong mga panglawas unya igapaambit na ni Miss Leila busa atangan ninyo. Pakigduyog ka namo karong bagong episode dinhi lang sa Panibaya sa Kabuntagon.